Na naman nanubo oh. Put sa langgam. Na ba may nabilin ha? Ito speaker sa tayo bilhin. Na, unsa ba? Lagi. So, naman na. Nurok naman oh. Namay nanurok. Oh. Ubaga raman nagkuha na. Dagko na. Nakisabay unta ka dira sa pikas oh. Daghan na oh. Nurok na. Tagas na. Magsabwag ba dira sa pikas ba? Ito ay ko na. Okay.